Nining tungura. Kung atong tanawon no, with regards sa puntong gi-raise ni Ma'am Pinky, how can we portray Jesus in the book of Revelation, book of Daniel rather. Makita nato sa alang nako kining kinabuhi sa upat ka mga batanon nga nagpabilin nga matinumanon diha sa Dios portrays the life of Jesus as a faithful Savior sa iyahang mga katawhan sa diha nga nahulog ta sa pagpakasala. Makita nato nga dinhi sa kinabuhi sa mga Israelinhon tungod sa ilahang kagahi, sa ilahang mga ulo, gitugyan sila sa Dios ngadto sa Babylonia aron nga makaamgo sila og leksyon gikan sa ilahang pagsupak sa mga kabubuton sa Ginoo. Apan adunay gigamit sa Dios nga maupat ka mga batanon nga magpabilin nga kahayag ngadto sa mga katawhan sa Dios sama kang Kristo nga sa diha nga nahulog ang tawo sa pagpakasala gigamit si Kristo nga kahayag ngadto sa mga katawhan nga nawala diha sa pagalagad ngadto sa Dios. Yeah.